Parang ginabantayan sa pag-asa ang low pressure area nga ana karon sa Visayas. Samtang ang mga residente sa Surigao del Sur ug Surigao del Norte gipangandaman gihapon ang posibleng epekto niini kanila. Saruntang dugang detalye sa report ni Kent Abrigana live sa Surigao City. Kent? Sara, gipahimoslan sa mga mananagat ang maayong panahon kaganihang buntag sa Hinatuan, Surigao del Sur. Samtang sayo nga may biyahe ang mga bangka kaganiha tungod sa posibleng pagkadaot sa panahon. Sayo pa lang sa buntag, namukot na ang mananagat nga si Mark. Samtang kalmado pa ang kadagatan, dinhi sa baybay sa Proc 4 Lakasa sa Hinatuan, Surigao del Sur. Naniguro na kini nga dunay makaon. Una pa man masinati ang epekto sa bagyo nga posible mabuo. Gani, naghinaot ang mga mananagat nga dili na mamahimong bagong bagyo ang low pressure area. Sayo mi nanibo para pag kung unsang panahon dagan para makabantay dayon mi. Gikalipay sab sa mga residente ang abunda nila nga kuhang isda sa dagat. Sayo usab nagtapok ang mga mamalitay aron mamalit og mga presko nga isda. Tungod kay atbang lang sa baybay ang panimalay ni Sonny Boy, makadaghan na matod pang gisulod og tubig tungod sa kusog nga hangin ug ulan ang ilang balay. Busa gitauran na niini og trapal ang mga bintana sa iyang balay. Sa epektuhan ng among panimalay, usahay nga among sulod ang tubig, hangin, amo na nga among dipinsahan ang among panimalay nga naitrapal. Gipahimuslan sab ni Emmanuel Romanillos, kauban ang iyang banay sa pagbisita sa ilang mahal sa kinabuhi sa sementeryo, sakay sa bangka nga demotor. Samtang wala pa gitaas nga gale warning ang pag-asa. Sayo jud mo gikan dito. Oo, mo labigar pa ingon dire. Kay maabtan sa balodo niya hangin di nakakuan. Labigar. Sara, sa karon wala kitay na sinati nga kadaot sa panahon dinhi sa Surigao City. Apa nagpabilin gihapon ng bahad sa mga pag-ulan tungod sa localized thunderstorms. Sara. Yes, Ken, karon nga ang LPA padulong na dito o na dito karon sa Borongan Eastern Samar. Kumusta mga pantalan din ha? Doon na ba gihapon mga stranded or unsa ang sitwasyon din ha karon sa mga pantalan? Yes, Sara, wala kitay natala nga mga stranded nga pasahero no ug nagpadayon ang biyahe sa ato ang mga fast craft vessels sa nagalain-laing ports dinhi sa Surigao City. Samtang wala sab kitay natala nga mga class suspensions o suspensions sa operations sa mga government agencies. Sukad buntag hangtod karong hapon, Sara, nakasinati ang Surigao City og init nga panahon. Sara. Right, unta padayon ang maayong panahon din ha karon. Daghang salamat ug amping mo diha, Kent Abrigana.